akong problema, bahin man gud ni sa kong bana nga sobra ragid ang iyang pagpangga nako ba. Nga imbis may makagsamot, makasapot naman hinuon. Kay buhaton man gud niya ang gusto niyang buhaton para nako. Dili na maayo. Pero araw inyo yung masabtan ang akong sugilanon, no? Ingnon ko ani sa pagsugod ang akong sugilanon. Panahon na para magsaya. Forget mo na ang problema. Tari ka na. Hindi ka pang magpa-cry. Type ko ay. Hala, hala, ginoo ko. Naunsa naman akong linungag dong? Linungag yapon! Karaan! Wala may karaan! Naunsa na taon kayo, pasagdan lang ni mo. Bida pagga kay dukot. Nagyunsa naman lang nimo. Gipasag na lang pud nimo. Woy, ako gibalikod sa ako gipaibabaw. Katong puti-puti pa, maunod sa ako gipaubos para mo dukot kay hilig na kay kag dukot. Hay, ambot lang ni Modong Anton. Uy, nanga, matingali kog dukot, uy. Bida, delikado na ida kay maurabay na matya na sa itong silingang stikya. Papabdos ang dukot. Karon, ipangutana siya kung sa inilig sa dukot, sus, na-straight og mayo. Na-stress og bayo niya. Nabutagan siya sigig research sa unsay in English sa dukot. Hangtod tayo lagi doon. Huwag yapoy lami. Huwag lami nga joke. Sulti lag ka ng kuan, bi. Sulti na lang og mangayo kag dukot. Ngayon ko dukot. Bida sa di mo. Hilig ng dukot eh. Palit. Hindi kong puso. Puso nalay ako. Nga na ay dukot, ana. Alam na ay. Tanam doon kag dahi dukot sa puso. Og na, apili ko, ha. Baway mo na. Day, nasululit ay. Nasituyo ni mo. Nya na lang dong, papalikan na siya kay naglain ang akong lawas. Ano sa ka? Ginoo ko kay edit ko ni mo. Dito mo madahuwag na ko eh. Pahuway di ako makuha kong tambal nga makainom ka. Pahuway lang di ha. Nang lulit. Di ka bangon tao sa na nang lulit. Oy. Lagi taon. Loy kayo. Init kayo. Gilantan tayo. Ako sa tong pato maron og tamba nang lulit ha. Ay kining ngano man ta di ay nang unsa way imong tuyo taw merna. Ay, naghatod manggugko aning tinuhog saging kay ingon man to siya basta magluto kog saging barbecue patod siya mao nang gihatdan ako siya. Tinuhog sa... Tanga diha nang lulit. Dong, bayari sa nang saging nga akong giganahanin ng lulit dong kay kanong ko na karon taon ta. Sige. Kadiot na nga. Pipila mo na tanan na? Tag 15 man ang buok do. Unya, 5 man ka buok yung gi-order. Kuan lang, 75 lang na. Nag-apil kag pinaypay ng... Aw na may pinaypay. Pila man ka buok imo? 5 lang nang, tagpila man na. Ginoo ko niyang mataon dahil pulok sa taon na tampis yung mga pangaon taon. Ay, saging pinaypay, na sukar, saging tinuhog, na linatik na kamay. Patay, sugar gyapon ka na dahil probida. Kuyaw kay ng sugar ni mo na. Tuo man ka ng sugar, uy. Ing na lang, ikaw gahi kago. Wara ba kay chikap-chikap ba ni mo sugar? Ay, okay ra lagi ko, uy. Ikaw no, ang bidag yun mo, bisag ilantan ka, kaon gyapon. Tinuod gyud yung kining kagahi usahay sa mo resulta gid sa dili maayo. Kay bisag kapilan ako gisigihan og badlong sa kumbana nga dili ko pasigihon og kaog tamis mukaon man gyud ko. Hangtod gani gawas ang resulta nga do na ko'y diabetes. Unsa na? Resulta na? Gahi mo kagugod? Ay, saktiin na lang ko dong, uy. Ay na lang ko kasab-ikot mo samot akong sugar ani ron. Sa ilabot sa sugar ug magsaba ka. Ako yung kasaba ni mo unsa man sa ilabot sa sugar bi? Ingon man ka, basta kasabaan ko nimo. Pagmahal na, unya ka ng pagmahal, sweet man na. Samot akong sugar. Oo, na. Singan, pre. Okay, pre. Premier na ni mo taas kay sugar. Diabetes na, porbida. Sa ugahin kay go. Mao ba, pre?
Kunya ka nang, nga ba kay tambal? Anak ka man hinuon. Pero, murag lisod, oy. Bida. Mag-insulin siya naman siya. Mag-insulin. Yamat. Pastilan. Huwag yun di mag-amping tao. Magputol pa ng imong tila na. Pre. Kunya unsa may buhato na kuan ni pre pilo ha? Oy, paputol, pre. Ha? Di pa putol. Pre, mahirap na ha. Ipaputol mo yun na, pre. Paputol yun na mo. Kaya kung di na mo ipaputol, magkadako man ang samad na, pre. Mukatak ba? Ako biting agaw, pre. Bida. Ipasagdan naman. Di, bidako ang samad. Iputol ang kumagko sa tiil. Sus, kaya nakasaka naman di ang kagaw, pre. Di, bida, huwag hapon maayo, pre. Bidako na sa linoon. Bida, hangtod, giputlan sa tuhod, pre. Muhaman gihapon. Bida, giputlan sa paa. May kani ka na darag yun. Kaya wak mandab, wak pa. Bida, hangtod ito, abutot liog, pre. Putol. Karauno naman yung bro. Unsa di pre? Dili, mo ginamit ako, pre. Munang lisod yun naman diabetic ka, pre. Perpi down. Ari magsugod sa babaw sa mado, kuyawa di pre sa? Oh, na, pre. Bida, ako kipig ako, pre. Diabetic, ha? Mhm. Oh, nasamad ang kilay, ha? Bidako. Miabot sa mata, pre. Di na ko kakita. Miabot sa ilong. Awa lang yung pilay, Diyos, pre. Giputol lang yung liog. Oh, Ketawa sama di ay daun sabi at tao ka. lain na sa diabetic, pre. Ilaw ang magkakanakawa. Ya asan mo rin may kagaw lang be, asan naman? Narataw silang bahay, pre. Ha? Wa, tawin ko sa gawas, pre. Ano mo may gawas-gawas? Mao, taon, pre. Ikaw ba maglako-lakaw nga unay, oh. Di ka ba mao? Lakaw na maklaro. Kindot ben. Ano kayo? Ay, daghan mo kasi inyo pre. Ikaw lang, pre. Nangamatay ng uban. Ang ano man? Tungkol sa diabetes. Ito'y kindot pre, kindot. Naman ko ka diha. Nagunsa man ka. Oh, kuan, ano lang ko bayad eh? Nga naman, wala ka duty ron. Oh, naman. Anya nga nung amang ka mo duty? Kuan, kining giunungan, tika dahil kay Lisod, kay ikaw rang usa din, biyaan, tika, ambot lang. Hilom, uy, Anton. Di na kumantos nga, wakas kong kiliran. Char. Hmm. Hilom diha, uy, di ba taong ko himat yun, uy? Uy, di lagi ko ni mong biyaan, no? Ay, ang ako, di ba, diabetes ba ka? Nag-diabetic ko, unsa may naana. Ay, day, kuan ba, kanang giunungan, taon lang ka, day, ha? Naram ko ka din ba, eh, mau ano lang sad ko? Nya, kung doon sa'y kahintang ni mo, day, gusto ko nga, kita yung duha. Gusto ko nga, ikaw ako, di kay gusto ko nga, ikaw rak. Nga naman, ma-S ka? Ha? Ano man? Basig na suya ka nga, di ka diabetic. Nya ako diabetic. Ah, mo pala, day, kita duha. Aw, kaon pirmig tamis, aron, maduha na ta. Hanggaw, wagis naong ni Musa. Oh, day, di ko. Uy, Anton, ayaw pag inuwi, uy. Sakit ni. Di ni angay kasuyaan. Hanggaw, betos naong ni mo. Aw, kung gusto ka, ikaw na lang ani sakita. Ay, trabaho mo, sabi ko, ayaw lang dyan. Ano lagi wa man ka mo trabaho? Inungan lagi ti kataon. Kung unsawi gibati ro nimo diha, gusto ko mausa na kong bation para di ka may ginusara kay mahal tay ka. Mao ba dong? Ug unsay bote mong ipasabot? Nga magpa-diabetic na lang sad ka. Aw, may mo ko dibitison ayo. Kira na ako. Ilom diha, uy. Ganina, di ka mo sugot. Karon sugot sad ka. Ay, naunsa, maluoy mo ko nimo dai. Mao nag naramag ni aramag yung kasbay taon. Mao na gusto na kong anil sa kasbay. Uban nanti ka. Ha? Unungan ko gyud ikaw. Sa ato pa, ani na lang sa kasabay. Di na lang ka mo trabaho. Unya, unsa may kanon nato ani, ug di ka mo trabaho. Patay gihapon ta. Wa man to ta mamatay sa sakit ka diabetic. Patay putas pas mo. Ay, wala ka day. Basta unungan di ka. Kung unsay gidangata ni mo diha, unsay may tabo ni mo, mausay ko batiun, unungan di ka.
Ingon ko anak kamahal sa kong bana. Nga bisan unsay akong sakit, gusto niya nga naasab siya. Kay di man siya gusto nga ako rin mag-antos. Gusto niya kami mangyong duha. Mao nga ako siyang gipasabot. Dong Anton, di na magud kinahanglan nga buhaton pa na nimo. Ako sa? Kana imong pag-unong nako. Naibaw naman ko do nga mahal ko nimo. Pero dili sad maayo nga tungod kay mahal ko nimo, imo na lang sang buhaton ang unsa may mahitabo nako. Unsaon naman lang ang imong trabaho be? Ug mawa ng imong trabaho, daghan kay maapektahan. Dili kay ako lang or ikaw atong mga anak. Yung unsaon naman lang na sila. Day, saba rin ako kung buunong ko nimo, ha? Saba? Nga may inaani ko nga sobra nga akong pagmahal nimo. O lagi, kasabot ko, gahi mangukag-ug. Ah, bala, basta day, kay unong nga tagyo ka. Mabuang kog mawakan ako, iday bito na. Oh, Dong Anton. Wasa jud ko kasabot sa utok ani akong bana. Lisod kay sabton. Malipay unta ta nga mahal kaayo ko niya, pero sa iyang gibuhat no, murag uira kaayo sa. Unya. Agay. Agay? Tingnan ba? Ako tiil. Unsa ka? Agay, sakita oy. Agay. Ano ka? Ha? Ay, nga naman ni oy. Alo, may grabe mo nang imo sa match ti ilay. Ato ang Dr. Piking Limo, di ba? Dr. Pinya ba? Nga naman, patanaw ni mo, nayabag ka. Oy, ano naman? Usam na. Patambali ko. Mao gani, patanaw ta ng Dr. Pinya. Saba niya, ay, unsa na ko pagkaayon lang kung tanawon ra ko. Ikaw Smile kuno. ko. Smile ko. Smile ko. Ikaw lagi kuno, tanawon ra ka, mamaayo de ka ng tanawon ra. Ay, pon ikilampad ding una ko eh. Porbida, lain na ni mo eh. Basta patanaw ta doktor ang imo tiil. Tara. Dok ka pa ka, Dok? Dok? Murag kasultiun ka, Dok. Unsa man, Dok? Yun sa akong Ako lagi. findings, no? May grabe naman eh. Wa man ninin mo ipatanaw o gamay pa. May grabe na ni karon. Kuan bang Dok? Kanang ilisod mo siya lakaw? Dok, gisigian ko nagbutang og martayulit, magsagit-sagit kapos kasakit nagbutang ani unya. Wa man gid maayo. Kuan mamang imong samad, no? Dugay ko ni siyang mamayo tungod kay diabetic man ka. Unya kay imo mga napasagdan, wala nagdi laing medyos ani, kundili, putlo nang lang yun eh. May noon. Unsa, Dok? Uy, lami, uy. Lami, bitaw ko. Uy, karaan na kayo na. Ang si putlon, Dok? Kiningusan ni mo katiil, kay kundili ni sa putlon mo sa ang kagaw. Hangtod nga malukop ni sa tibuok ni mong lawas. Mga mientras, wapan ni mulamay ug mayo, putlon na to kinikotob sa BTS. Nganong sa batiis man, Dok? Nga ako roman ng tiil? Wa man ta makasiguro og nakaabot na sa tuhod ang kagaw. Bisag putlon pa nato ang imong tiil, unya nakasaka na ang nakagaw sa tuhod, lain na sad ang putlon. Matagod-tagod ng imong tiil mong kalakiha, maputol-putol. Mao nang atong siguroon. Putlo na to dire sa may BTS. Okay mo? Unyag maputol na ni siya, Dok, ka ng masumpayan pa ni? Nganong ipasumpay pa man mo? Ipaputol man gani na, unya, imo na minong ipasumpayan. Ang ako, Dok, babasig ka ng maulian pa siya ba? Saba ko diyo eh. Maulian ko. Diputol na gani na kay dili na mada. Naon sa man taong ka. Oy, Sige na, atol na yung puputol day. O dili na ipuputol. Musaka mo kunong kagaw na day. Nyang samad, bodako sad. Basig mo abutin no na sa liog taon. Nahot saon lang. At doon nakaputla si mo liog na. Kining Mrs. Huwag yun tayo laing choice para masalbar ang imong kinapuhi. At tulad yun yung putlon. Musugot man mo sa dili, kinahanglan yun ni siyang putlon. Nya, pila man kahayo magastos. Ay, uy, puno na, pero nanda. Day, importante, maluwas tao ng imong kahimtang karon bosa. Wa na tayo lang choice eh. Atol lang yun ipaputol imong til.
pila may sugilanon, giputlan jud ko sa tiil. Nagmahay ko tungod sa akong kagahig o. Bisag gilid-an ako nga pakan og tamis, mukaon man gyud ko. So mao ni resulta. Unya. Kaluoy mo de. Di yun ako pugngan nga moagas yun ang ako mga luha nga pagtanaw ni mo. Oh, Nagdingkod lang kaning wheelchair. Kung naibaw ko nga, nag-uol ka karon sa imong kahimtang day. Do, pero ay kag-uol day. Sa ako nag-iingon ni mo, uno nga di ka. Di ko makantos kumawa. Kundi mo, mawa ka na ko. Mawa ka sa ko mga mata. Mag-ingon ka ni Ana. Busa uno nga, tagyo ka day. dong. Unsay buot nimong ipasabot dong Anton? Sa imong gidangatan karon day nga usan Laitil. Di ka mag-inusara. Ha? Nga naman, nasa buot mo ipasabot? Maginunungay ta de Mirna. Magpaputulsan ko sa usan ako kanil. Dapat ka na? Magpaputol ko sa udil. Harong tablatang doa. Kinuko ni mo Anton ay pag binuang diha ay patiran ta hinuong ka. Ay gyud ang buhatahan. Bahala ng putol na niya akong tiil. Makita ko yung sponsor. Paputol ko sa akong tiil. Kaya bag ni mo. Mao ni akong problema. Hanggaw man ni akong bana, oy. Abi kay naputlan man ko sa tiil, magpaputol lang pud siya. Kay gusto lagi siyang makigunong nako. Hanggaw gyud. Unsa kay utok ani niya sa? Unsa man og kamo ang pasultihon? Kundi pa lang ni pungkol akong tiil ay kaayo kung si karon tawhana, oy. Unsa kung buhaton ani niya? Lahadlo ko nga iyang tinud-on. Unsa kay kung buhaton sa? Unsa man og kamo ang pasultihon? Mirna. Oy, si Ate Jinjin, mura gadagan. Unsa na gadagan mo day? You miss me? Gimingaw mo na ko sa 5 ka adlaw nga wa ko ni tingog. Hello. Akong shout out sa mga nigamit ug nipalit sa tundon Pepe Tablea para taas ang energy, happy tang tanan. Mao din mo ka mutingog kay. Ay, buhag doon pipitablia. Nitingol yung taon ka, no? Provida. O, sa tanan na itong iksunan, salamat kay ninyong tanan, ha? Ala, mga bata, inubog doon pipitablia kay mo na yung pinaka-the best game nun butang sa'yo. O nga, sa tanan na itong mga kaigsunan nga tigpaminaw, yun kayo na to, Ati Pres, kaning mga taga University of San Carlos, Palamban, Kapot. Gika ni Inday Shirley Taon. Shirley Katakutan, ang pinalanggang ispusa ni Sir Lito Katakutan, ang mga anak nga mga genius, mga bright kayo pero buyag, si Inday Chantal, si Inday Shara o si Dodong Sean pas silang mga brighta pero buyag di mga bata. Unya sila Julius Ambrad. Mayong pagpaminaw mo day. Daigli Marie Timbal, Maria Nenette Elemento, Linlin Tambakan, Ana Marie Satueta. Unya si Marie Ibanez ba? Sakto ba ini Shirley? Nga namati na to diya sa University of San Carlos, Talamban Campus. Thank you kayo. Thank you kayo ninyong tanan. Salamat. Salamat kayo, ha? Tanin nyo, ha? Sa kadunay yung pagpaminaw ninyo. O niya, sa mga tao po, di ko yan higpipito. Good morning ni mo diha ko, ya? Diha sa Toledo, mga Tolidonhon. Good morning. Sa mga tao po ni Dodong GR Pepito o ni Vice Mayor Choi Asnar o ni Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Ibon Abapo ang atong attorney o si Ma'am Kasmer. Good morning ni Budia. Thank you kay Ma'am. Salamat kay ninyong tanan. Okay, Ate Pres. Okay, og pasalamatan sa dako Goliath. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutasig sugar. Maunang ayaw si piyata pag-inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na kada ng usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inig pa ni uto ni mo mao gihapon. Inom na sa kada ng usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule, una ka mukaon sa imong
paniudto. Mao gyapon inig panihapon nimo. Inom gyapon kag usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule una ka mokaon sa imong panihapon. Og alang ni adtong na problema sa kidney ha ingon man UTI. Ayaw na nagproblema ha tungod kay dunanay. Baka sulbad anang atong problema may tungod sa kidney ug UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe na ang imong kidney ug UTI, imna nimo kini sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, inom na lang sa usa ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule, kausa na lang, matag adlaw, silbi na lang, maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa atong kidney, UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Okay, thank you, Ate Presong. Sa tarin na ito mga kaisunan, labing yun sa mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nga nagbuhat sa iyang Miguel Foliar Fertilizer. Salamat kayo. O sa tanang mga tao ni Dong Jake Gory diha sa Suba, Lambert, Taytay Denao. O ni Dong Al nga migamit sa tuang Sedlen Mituel. Thank you, yung kayo ninyong tanan. Sa tanang mga tao nga naghimog number 1 pero buyag. Sa to ang haplas nga Sedlen Mituel. Salamat kay ninyo niya sa butaan na rin palit sa butika. Di ba, Kuya Gili? Yes. Sa butika rin yun, mga suki na mong tigpaminawanong, mga suki na mo sa Sedlen Mentuel. Butika rin kita. Nya, ay, wala yun na hinungdan sa gawas. Tinuogin na akong pasabot. Butika kita. O di gali, sa Facebook na lang, bisitahin ninyo ang page Sid Marketing. I-type ninyo ang Panyawan Herbals. O nya, ug ayo kalimot ka, i-like ang page. Makita dito na lang ang mga genuine Sid Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Sid Marketing, mapalit na po sa Shopee. Sir, Police Lieutenant Colonel Franco Rodolfo Oriol. Nya, Gams, atong mag-orsa na atong kaplagams. Si Migay, taxi driver ka po ni Gams. Sakyan ako ganyan. Nang hambog sa siyang sinilibito, katawaan niya. Ay, si Christopher de los Reyes. Sa Solar Player Taxi. Taga Bulacan Talisay ni siya, Gams. Si Christopher de los Reyes sa Bigo kay niyang amo di ay ako sa mga iyang asawa, amo sa ako sa classmate sa una. Oy, salamat ha, Chris. Salamat sa iyong pagsalig sa Sid Leniment Well. Thank you. Ay, Gulyat, di na ko'y kuan, ipahibaw sa tanan nga kinsa tong gustong mupalit sa Kogon Herbal Capsule na akini sa Diding Pharmacy, sa Bestway Queens o Majesty. Mapalitin nyo ka na niya ang uban, tingali dili pa karon. Pero karon kung bupalit mo ana sa Diding Pharmacy, Bestway Queens o Majesty. Ana Okay. ninyo mapalit ang Kogon Herbal Capsule. Salamat kayo. Dalawag di mo ba, Mad? Si Romulo. Malagi tagdusi Or na. na to siya, tagdusi. Tagdusi na per capsule. Ha? Okay, sige. Ako ang inon, sige. Okay, Bam! Namutan naman sa ito niya si Kagawad Pasita, di ba, Ate Pres? Dili lain. May tungkol to sa Kogon. Ma'am, okay. Sige. Ang ato sa nga pagpagwapa, ayaw mo kalimot ha, rin sa itong pagpanaboralan sa ato mga kababayan, kabataan, mga bisan, mga kalalakinan, celebrity ko, take beauty soap, pwedeng growth tayo na, papaya extract. Ano kayo sa ito mga white heads, black heads, guban pa mga up katol-katol, din mo pabilin nga batanon kita, Cotis Artesa tungkol sa moisturizer na masangkap ni ini. Busa atong maintain ang paggamit ni ini, libinakin ninyo di ano nga mga sakop sa handmaid of the Lord, yan sa Atabay Alcoy, ang ilahang mga miyembro ng mga pamilya, si Sir Marjorie de los Santos, o Sandro de los Santos, Teresita Cartagena, o Roger Cartagena, Dolores Laping, Ladislao Laping, Juna Anubaan, Alderico Romblon. Ang ato ang mga kabataan na hanapin na ng masayong pangaligo. Pagkita na ko yung mga batang ngit-ngit pa nangaligo na magkurayin taos katugnaw. Apan pa na yun ang pagpanabon sa Celebrity Kotek Beauty Soap. Okay, sa tanan po na ito mga kaigsunan, salamat kay ninyo niya. Salamat sa yung paggamit sa atong number 1 nga muwagtang sa atong toxin sa kalawasan, ang G-Detox Plus Herbal Capsule. Salamat yung kay ninyo. Unya, kamong mga makagamit og G-Detox, kinahanglan mo gamit yung tanini kay mauni muwagtang sa toxin sa atong kalawasan, kay kaning toxin, mauni mo daot sa blood cells nato. Sa ato ang toxin, ang kaning toxin, mauni mo daot sa blood cells sa atong kalawasan, ang
ang ato ang blood cells mo hatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Kung madaot aning function ani tungod sa mga toxin, ay masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst, ug uban pa natong balatian busa kinahanglan kada adlaw kita inom og 3 Detox Plus herbal capsule ang pinakakusog. Kay number 1 kini mo tangtang sa toxin sa atong kalawasan ang atong pag-inom ni kausa sa kadlaw kun wa pa kay gibati. Usa ka oras sa di pa ka mukaon. Pwede ka mo inom ani kung doon na kay maintenance galay tambal, pwede ra gyud kayo pero doon na kay gibati. Katulog gyud ka mo inom sa kadlaw usa ka oras sa di pa ka mukaon. Busa atong wagtangon i-wash out gyud na natong toxin sa atong kalawasan. Pinaagi sa Detox Plus herbal capsule ang pinakakusog. Okay, Ate Pres? Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Mirna, Ate Pres. Mirna. Si Mirna, yung problema ka rin, in love lang yung siguro kayo niyang bana niya. Kaya nawagtangan siya kuan, nawagtangan siya tiil, paputol sa niyang bana. O diabetes siyang asawa, naramasan siya dihas bay, kaya di na maglakaw yung asawa. Kaya science kayo. Science kayo, pagputol yun siyang tiil sa iyong asawa, paputol kong tiil dahil, ngita kong sponsor. Sa siya, putol sa siya. Kanya sa dihang putlan na ta siya, joke-joke rito ako. Kahanggaw. Mao na yun sa bam. Asam ta ka makabataan ni babe. Alibi. Ate Pres, paliw sa ko Ate Pres. Okay. Bam. Alam sa itong sinter karon Ate Pres, at lang paambitan ni nga ilabi na ari kon diri sa Salmo 49 versikulo 7 ngadto sa 9. Gingon diri ay ang tao dili gayud makalukat sa iyang kaugalingon, dili niya mapalit sa Dios ang iyang kinabuhi kay mahal man kaayo ang kinabuhi sa tao. Walay igong sa lapi nga iyang ikabayad aron mabuhi siya hangtod sa kahangturan ug dili mahiadto anan. Ang ako magbasa ni Ate Pres nga may tungod lagi aning ni anay tabo karon nga naputlan ni taon si Mrs. tungod kay diabetic man siya. Nga iyang bana gusto sa makig-unong niya makigputol sa siyang tiil. Joke raman ka to. Og joke man gani or matinuod man gani apan og mga katigwangan vitamin pastorya. Nung mingon nga, ayaw, hidunggan mo mga hangin. Kada bitang murag maghistot kang murag kag manungo, murag kag magsulti ka ng mga dili, maayo mahitugon na gani sa kinabuhi o kamatayon. Mingon nga, hidunggan ang taon mo mga hangin. Nga dautang hangin. Ingon na. Ang ako po to sabot, nga nini karong ilang kahimtang, mulingi na lang yun kita sa Ginoo. Kay matod pa dili magud kita makalukat. Kay mahal kaayo. Ang buto sa buot ni Ane, maghisgot nga taon ka ng mga naanay mga katalagman sa itong kinabuhi. Naanay ba kayo dipikto na putla na masakit kita mo lingi sa kusgisulti lagi sa pare nga ang tanang mga butang dili ato ang kontrol iyahata na ng kontrol dili kita makabuot entonces nga ang mga pag-ampo mano pwedang pan lamang ni ini apan kadtong ingon siyang bana manggod at tipres nga wala siya magkontrol siyang tamis bisan og kanang galain ng lawas nagluya siya padayon kay pagkaon sa mga tamis nga mahinungdan nga taas iyang sugar apan usal mo to ikatambag usa to pangutana niya gulyat tungod kay ang bana magpaputol sa dugtiil magpaputol niya usa to yung linya des pangutana ingon siya nga hanggaw ba pergaba taon ha kaning unsa ko niya bana abi kay putlan siya nagputlan mo siya til magpaputol sa tao gusto lagi siya makigunong Pero say buti pa sa joke raman ka to. Why, wapa. Wala. Ate Pres ka nang tambagi taon ko rin yun. Sa abi, kay usa, o dili pa lang ni Pungkula kong tiil. Sikaran ko ito, sakto sa doy. Wanay buot gamay mo sawa. Tingali bayag, iyalan ng komedya, oy. Abot na sa kuan, dili na lang, hindi madayon, kay laliman kagputlan imong tiil. Mabaw ka tag-amping, nga paputol na hinong ka. Nya, ato sa ipabaw, Ate Pres nga, dili sa takayong palabi aning sugar, oy. Pareha man ako. Na, di na ba kita kakukontrol, Goliath? Kana ra bang doon na hinuoy kanang asik sugar? Ako sugar ni Saka ni Ate Pres, tungod na mga energy drinks. Nga masag mainom mag-energy Tungod drink. man sa ato ang katrabaho din hingaw. Drama ini gagabi, ini kabuntag, mag-recording. Mao ba? Mao ni gisulti sa mong Dr. Lam. Di tingali, oy tingali. Dili, mao gyud eh. Kay unsa man lain nga di magkikihingin og soft drinks. Di ko kayo hinginom soft drinks, di kay ko hinginom kape.
Nag-use ko energy drink buntag udto hapon. Katulog sa kadlaw. Na din ay sugar. Grabe ng sugar. Maawit ang ma-energetic ka tungod sa sugar. Kaya mauminom kag tamis tungod sa sugar mo na ma-energetic ka. Tungod mo na sa sugar na taas kayo. Gulyat, Ha? balik ta. Ato lang ipahinom do kay gibasahan naman ako kang ganyan. Napay lain akong paapas, may tungod lagi ni Mrs. nga nabalaka sa gayang banang magpaputol sa tiil. Doon ako lang ipalinya nga ipaapas dire. Okay. Ang Salmo 49 versikulo 12. Ang pagkain nila sa tao dili gayud makapugong sa iyang kamatayon. Mamatay gayud siya sama mamananap. Apan kung ari ka dapit sa unahan, ari ka sa 15, ningon diri ay, Apan, wason ako sa Dios gikan sa gahom sa kamatayon ug dawaton ako niya. So ayaw ka balaka. Mrs., kung komedya or tininuon gali ka na sa imong bana, sa kung nagingon, ruling ilaman kita sa Diyos nga ito'y magbubuhat tungkol kay kanina putla na kitag mga tiil, magpaputol pa sa imong bana, sa kung gingon, sulti pa sa pamigo na kumpare, wala man kita'y kontrol sa tanan na mga butang o mga liyok sa kalibutan. Iyaman dito. Muling ilan ta dito, Mrs., ampo lang. Ampo lang rin. Dili ba mo kuan, Mrs.? Dili ba mo miyembro sa Couples for Christ? Kung na may mga silingan di happy, di magpakuan mo, mag-pray over mo, mamina mo sila mga prayer meeting para kuan mo, madasig ka mo. Alam mo, kaguol kay may pag-iingno ng tanang mahitabo. Doon naman na yung mga rason, Gulyat, no? Tinoda. Kung mag-gisgot gani, nag-gisgot mo ko diri kamatayon tungkol na niya itong sakit na ako palapos, Gulyat, ay. Masaman. Kung mamatay ang tao tungkol sa mga sakit, mamatay mo ganitong gilamian. Ay, lo, di irabat sa. Pagkakupos na. Salamat ako dagat dito luman doon. Kung ako ang puzzle, Tihon. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1.